Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Lunes na ron mga igsuon sa ikaunom nga semana sa Paskos Pagkabanhaw, katapusan ning semana sa dili pa nato sa ulogon ang pagsaka sa langit ni Hesus. Human sa 40 ka adlaw nga nagsuroy-suroy siya dinhi sa kalibutan human sa iyang pagkabanhaw. Munang padayon ta nga magampo alang sa mga grasya o kalipay, kalinaw nga atong ikinahanglan karon kaayuhan sa atong mga balatian labi na gyud niining COVID-19. Kuyog sa atong mga kaigsuonan nga nagpamisa karon niining misaha, akong espesyal nga ituboy ang mga pag-ampo alang sa akong mga close friends nga na hospital, si Engineer Ernesto Roldan, si Mrs. Winnie Capuno, ug ang ato dinhing igsuon sad nga aktibo sa simbahan, ang pamilya ni Brad Jason na aron na nanak iyang asawa sa ospital. Ato silang iampo sa dali nga kaayuhan o kalagsik sa panglawas. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog ni ining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw magipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala, dad-on ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Maluluyon nga Dios itugot nga ang among gibuhat niining panahon sa Pasko sa pagkabanhaw magmabungahon unta alang kanamo sa tanang panahon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Busa midiya kani sa Troas, sakay sa sakayan, ug midiretso sa Samotrasya, ug sa pagkasunod adlaw ngadto sa Neapolis. Gikan didto miadto kami sa Filipos, ang kinadak-ang syudad sa unang distrito sa Macedonia. Kolonya usab kini sa Roma. Nagpabilin kami pipila ka adlaw niadtong syudara. Sa adlaw igpapahulay, migawas kami sa syudad ug niadto sa daplin sa suba. Kay naghuna-huna man kami nga didto may tigumanan sa mga Hudeyo alang sa pag-ampo. Naglingkod kami ug nakigsulti sa mga babayi nga nagpigom didto. Usa niadtong namati kanamo mao si Lydia nga taga Tiatira nga namaligyag panakton nga dagtong pula. Mahadlokon siya sa Dios ug ang Ginoo nag-abli sa iyang kasing-kasing aron pagdawat sa mensahe ni Pablo. Gibunyagan siya ug ang tibuok niyang panimalay. Unya iya kaning gidapit. Diri kamo abot sa akong balay kung giisip ninyo ako nga tinuod nga magtotoo sa Ginoo. Ug wala gayud siya pabalibad. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo.
Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Awiti ang Ginoo usa ka bag-ong awit sa pagdayeg diha sa katilingban sa mga nagtuo kaniya. Papalipaya ang Israel diha sa iyang magbubuhat. Pasadyaa ang mga anak sa Sion diha sa ilang hari. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Padayga sila sa iyang ngalan diha sa sayaw sa pagnilin. Pawita sila o pagdayig ngadto kaniya. Dinuyugan sa piyang-piyang ug alpa. Kay ang Ginoo nahigugma sa iyang lungsod. O gidayanan niya ang mapaubsanon ug kadaugan. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Pasadyaa ang nagtuo kaniya diha sa himaya. Paawit sila tungod sa kalipay diha sa ilang mga higdaanan. Ang tag-as ng mga pagdayeg sa Dios maanaa sa ilang mga tutunlan. Mao kini ang himaya sa tanan nga nagtuo kaniya. Alleluia. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, muanhi ang manlalaban ang espiritu sa kamatuoran nga gikan sa Amahan. Ipadala ko siya gikan sa Amahan, ug magsaksi siya mahitungod kanako. Ug magsaksi usab kamo mahitungod kanako, kay kamo uban man kanako sukad pa sa sinugdan. Gisulti ko kini kaninyo aron dili kamo maluya sa inyong pagtuo. Hinginlan kamo nila gikan sa ilang mga sinaguga, ug moabot ang panahon nga ang magpatay kaninyo magtuo nga nagbuhat siya sa kabubuton sa Dios. Kini ilang buhaton kaninyo, kay wala man sila makaila sa Amahan ni makaila kanako. Apan gisultihan ko kamo niini aron nga inigbuhat nila niini, inyong hinumduman ang gisulti ko kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa mga leader karon sa atong kalibutan, labi na gyud kon panahon sa eleksyon, ang ilag yung platform, ang ilang plataporma para makakuha silang simpatiya sa mga tao, unsa may ilang ipasalig, bati na kaugmaon or nindot na kaugmaon. Yung paminaw. Nindot yun. Wagay gahimog platform nga bati. Nga pili ako ninyo kay mag-antos yun mo. Why ni anay? Pero si Kristo karon, tanawa, iyang giingnan ng iyang mga apostoles. Ningon siya, hinginlan kamo nila gikan sa ilang mga sinaguga ug moabot ang panahon nga ang magpatay kaninyo magtuo nga nagbuhat siya sa kabubuton sa Dios. Mao ni ang nagpaabot. Iya na ning gisulti da, sa gisultihan ko na kamo niini aron inig-abot niini mahinungdo mo nga ako ning gisulti. So, unsa man, ganahan pa mo musunod ni Jesus? Ganahan pa tang musunod? Ang iyang gisulti basta musunod ta niya, hinginlan ta, pation ta. Niya ang nagpatay nato, magtuo nga nagbuhat sila sa kabubuton sa Dios. Pero karon,
Gihingin lang natas atong simbahan. Di nata pasudlon sa atong kaugalingong simbahan. Di nata kamisa sa naanda nato nga misa, di ba? Gisuway supak. Bisa ako suway kog supak. Masabay mahitabo. Ang una, tingali, pailan kong kaso. Nya inig-file og kaso nga rin ako, magtuo ang nag-file og kaso nako nga nagbuhat sila sa kabubuton sa Dios. Ang bot. Kato gani sa una, pagsugod aning atong quarantine, nisuway ko og hangyo nga magmisa ko ngadto sa atong misahanan. Katong gahimo kog letter, wa man gito madayon. Agi pistahan gito sa social media. Og daghang nagtamay og nagsigi og ingon nga nganong ang mga taong ordinaryo makasabot man pero kining paria di man kasabot. Kay nagtuo na taba nga ang pag-persecute nato sa tao nga nagtuos Ginoo, nagbuhat tas kabubuton sa Dios. Sakto ba to sila? Tingali, sakto ba ko? Posibleng dili. Nakaroon usaon man nato pagkasiguro nga ang atong gibuhat haom sa gustos Ginoo bisan pa og ang kalibutan masuko nato. Usaon nato pagkasiguro ana kay bawo mo. Mamo kay bawo. Parihatan ko ba? Wasag ko kay bawo. Ako lang ning pangutana karon, lisod lang ni sa kong una-una kay lisod ay sinang kaning gisulti ni Kristo. Moabot ang panahon nga ang magpatay ninyo, either patyon ta sa atong dungog, patyon ta ang atong pangalan, patyon ang atong dignidad, or patyon ang atong activity. Sama ani karon gipatay man gyud mo kalibutan ang activity sa simbahan, ang gitawag natong religious activities, or patyon mismo ang atong lawas. Ang ato yung kinabuhi din sa kalibutan, patyon ta. Uya ang nagpatay nato magtuo nga nagbuhat sa kabubuton sa Dios. Kana bang ingnon ta nganong di man jud ka kasabot? Ana. Mo ni karon. Nakaron unsaon nato pagkahibaw nga kining atong gibuhat bisan pag ang tibuok kalibutan misupak niini mao ni siya ang saktong buhaton. Tabangi ko ninyo kay wa ko kahibaw. Sa unang pagbasa, makita nato sila si San Pablo o kining iyang kauban na nagsigig lakaw-lakaw sa tibuok lugar nga paadtuan nila sa Espiritu Santo. Unsa may ilang gibuhat? Nagsangyaw ni Kristo. Nagsangyaw ni Kristo. O gani, kung ato yung i-fast forward, namatay si San Pablo. Karon sa adlaw na sa tay optional memorial si Saint John the First, usa ka Santo Papa ug martyr sad sa mga beginning sa 6th century. Gipatay po ni siya. Niya ang nagpatay niya gatuo gihapon nga nagbuhat sila sa kabubuton sa Ginoo. Kanang unsay gisangyaw ni Kristo ani San Pablo, mao si Kristo. Ang paningkamot ni San Pablo ug siyang kauban mao ang pagsaksi, ang pagpaila ni Kristo ngadto sa katawhan. Nakaron unsa may una para nako, unsa may una natong timailhan nga sakto atong gibuhat basta ang tumong atong gipaila si Kristo ngadto sa katawhan. Wa tay laing effort ang pagpaila ni Kristo ngadto sa katawhan. Dili ang pagpaila sa akong abilidad, dili ang pagpaila sa akong authority, dili ang pagpaila sa akong fame, sa akong kunuhay honor, kung dili ang pagpaila sa Ginoo nga niya nako. Ug mao gani na itong tumong, ug mao sa na itong buhaton nga si Kristo mo itong gipaila, ang iyang pagkamanluluwas, ang iyang pagkaginoo, ang iyang pagkamanunubos, ang iyang pagka-good shepherd. Ug mao kay na atong gipaningkamutan pagpaila bisag dungtan patas tibok kalibutan, okay ra gid kayo. Mo na nga ningon si Kristo diri, magsaksi kamo kanako, ang Espiritu Santo magsaksi mahitungod kanako, ug kamo usab magsaksi usab
bahin nako. Sa ato pa duha ka buok ang magsaksi, ang Espiritu Santo nga niya nato ug ang kita mismo sa atong kaugalingong desisyon. Musaksi sad kay nakasilati man tas Ginoo. Mao na kung doon na ganitay buhaton, magamay man o madako, ma-personal man or ma-community, communal nga kaning buluhaton, siguro agyod na ang atong tumong nagsangyaw ta ni Kristo. Pananglitan, dihas pamilya, kamong mga ginikanan, kung mamadlong mo sa inyong anak, tungod kay wa kakauyon sa iyang gibuhat, unsa may imong gipailangan to niya sa pagmadlong nimo? Ang imong authority o ang authorities Ginoo? Ang imong gahom o ang gahom sa Ginoo? Kung ang imo ganing gahom mo imong gipailam, nga bantay kang bataa karon. Bantay ingnan di ka. Kisa man ang authority. Imo ingna lang imong anak. Dahil nag-ingon si Kristo nga ayaw na pagsigig luwaw og tog. Katog na. Kay kuan ka anak, masakit ka anak. Ang Ginoo ra bay gahatag nimo health. Nya digid siya matog. Nya mayon ka basta wa kauyon anas Kristo. Lami kay kang patyon. Ayaw sa sumpay. Nya masuko ka, dili ka masuko niya. Ngano man, di man masuko si Kristo god. Kung di kita musugot niya, pananglitan ka ng suyop niya, na amagi manuyupay, igo raman ang moingos Kristo. Ayaw suyop kay makadaot na sa imong utok, makadaot na sa imong lawas, niya dako ng sala, kay makaguba na sa templo sa Dios. Niya padayon jud kang suyop, mudawat raman na sa Kristo, kay gaanda man pud siya og impierno para sa mga manuyupay. Di ba? Nanang sige andam gud. Mudawa moadto gid kang impierno. Sige, padayon lang suyop. Kana mga bit, bana or asawa or magsigig pangabit. Ana, moingon ra sa Kristo kanang pagpangabit iya na siyawa kay usana kapag pamakak, usana siya ka adultery. Ihunong na aron dili ka ma-impierno. Nya namang mo ingon na I cannot live without him. Ana no? Or dili pa ko andam. Dili pa ko ready kay sakit pa kaayo kung buwagan. Ako lang yung hinay-hinayon. Unya kay na COVID man, pagkaugma, namatay man. Impierno dayon. Nya mag-uol ang Ginoo nga na impierno ta. Mag-uol? Dili. Kaya ang Ginoo perfect. Dili na siya mag-uol. Maluoy lang siya. Mabda naman ito, hala, ang Ginoo naghilak. Kaya daghan ang itagsala. Di na mo hilak ang Ginoo eh. Ang Ginoo yun. Di na mo hilak. Maluoy. Mo na gitawag divine mercy. Moingon ang Ginoo, pastilan. Kadako na ginunta sa daan nga akong gihimo padong sa langit. Ngano man gyud ni ambak mangkadas impierno. Gasigi jud kog sulti nimo, wa jud ka maminaw pagkaluoy nimo. Ano bang maluoy lang ba? Di masuko. So mo na siya. So ang una natong buhaton aron pag ilang nagbuhat ta sa kabubutos Ginoo, ang tumong mao ang sangyaw bahin ni Kristo. Ikaduha, ang atong tumong mao ang pagpahunong sa sala. Kanabang naningkamutan ang sala dili mo sabwag mo nang gisulti na nato. Usahay makasulti ta nga kanang pagpuyo-puyo ngilad. Kanang premarital sex ngilad. Kanana ang homosexuality ngilad. Nya usay ang nagbuhat ani mga authority sa simbahan. Mga aktibo sa simbahan, mga philanthropist sa simbahan. Kana mo ingon ta smuggling ngilad, corruption ngilad. Sala man di ba? Pagpangabit ngilad, pagsugal ngilad, kanang pagpamutol og kahoy, illegal mining, illegal logging, illegal quarrying ngilad na siya. Pigsulti na to ani usahay ang mga authority masuko. Ano man, sakit man Sakit oy. Nya unsa man mohunong tag sulti adili kaya nga tumong ang paghunong man sa sala pero ayaw pag ingon ikaw nga nag-illegal laging buang ka ayaw ana kasaas ka ana ang sala lang giiga mao na sangyaw sa mga apostoles unya ang mga makasasala nga authority nasuko man
O sama gud ni John the Baptist, sige sa ingon ka ng pagpangabit, ngilad na. Herodes, ihonong ng pagpangabit, kay ngilad na. Ingo si Herodes, putlan tanong kas liog. Wala gisan bukas dyan. Putol gid yang liog. Tungod atong iyang pagpangabit sa asawa siyang igsuon. O yaron ko na nga atong masultihan ana ang mayor. Ang atong masultihan ana ang obispo. Na asay isbiringhoy. Patay kang pariya ka. Nya magmahay ta, adili. Nga naman, nagsangyaw man ta paghunong sa sala. Nang litaro ng inyong gisultihan, kining gawali. Nya mingon na yun sige, taktakot ikas pagka-liktor. Liktor-liktor ka dire, nya manaway na ikanako. Nya tinuod na ba yun? Pader ka nang imong pagsigig ko ng madre, di na maayo. Ilog datir ha, ay nagsaba-saba niya. Sala gina pa din. Kasaksi yun ko. Ahonong na pagkaliktor. Ahila ka sa ka, Lord. Mainterno na ganyan mong pari. Okay lang. Yan, Ginoo, masuko na. Dili. Kaya nagbuhat man ka sa pagpahunong sa sala. So, muna siya. Isulting. Yan, katapusan na para nako usa kanindot kaayong basihanan kung nagtuman batas kabubutos Ginoo. Nagbuhat ka ani tungod kay gusto nimo nga mualagad sa Dios nun nga pagpangalagad. Nangalagad kas nang inahanglan. Sama nila ni San Pablo sa ubang mga santos, service to the needy, ang pag-alagad sa mga nanginahanglan. Naaroy nanginahanglan o hustisya. Mo nang mualagad sa ngadto nila pinaagis pagtabang sa pagdiskubre kamatuoran. Daghang kamatuoran karon nga gitabunan sa ato mga gamhanan nga mga tao sa gobyerno man o sa simbahan. Mga kamatuoran kini nga angay ibutyag unta pero gitabunan. Og ikaw nga mubutyag niini tungod kay may alagad ka sa hustisya sama atong kabus nga byuda nga nagsigig ampo sa huwis nga tabangi ko ani akong kaso. Naidaghan ro ingon ana sa pag-asay na kusprisuhan, porting daghana nitong nga preso nga wa gyud mudagan ilang kaso kay gitapin-an ra sa mga lig-on o kapit. Why makaprocess nila sa ilang kaso? Kay ang mga hustisya gikan sa mga abogado o sa mga huwis wa gihatag nila kay mga pobre sila na biktima sa pagpamasangil o pag-injustisyang pagdaog-daog sa mga taong nagpapriso nila. Naidaghan dito. Mo nang dunaw tatay gihimo unta nga kanaganing gitawag tog titawagan free dili playback gini kanang extra nato bang ilang grupo ni ngawa sa to tao na mo materialize kana bang wala ko kuan kana bang mutabang untag discovery sa mga kaso ya mupaluap ara naghimo ta mi adto sa among as diocesan nga prison ministry niya gasugod ako atong mugna-mugna nabalhin masad ko dinis parokya ambot og napadayon baturon sa tingaran ni kumitihan among gihimo sorry kayo ang pagtabang ana ba unyag magbuhat ana tabang ta akatong nagpapriso posible mo patay to nimo mo gyapon na matuman gihapon ang ingon ni Kristo dumtan mo patyon mo tungod kanako. Mga igsuon, ako lang ning gipanghisgutan kay usahay ang atong pagtan-aw sa atong pagsunod sa Ginoo, muingon dayon ta kalinaw, kalipay o proteksyon nako nga di ko mamatay. No, dili na. Kanang kalinaw o kalipay makabot ra na nato kung nagtuman ta sa iyang kasuguan ug usa sa iyang warning aron makabot nimo ang tinuod nga kalipay o kalinaw kinahanglang mudawat sad ka sa kinabuhi nga akong giagian na ako gisalikway, ako gipasanginlan, o ako gipatay sa mga tao nga naghupot sa gahom o authority sa simbahan, ang mga high priests, ang mga scribes, o ang mga Jewish leaders. Sila si Pilato, Herodes, o uban pa. Mao ni ang atong timan-an, o kinsa tong mudawat niining maong kamatuoran sa atong pagkadisipulo ni Kristo, makabaton sa og tinuod nga kalipay, kalinaw o kasantos sa kinabuhi.
pagampo sa katawhan. Mga igsoon, si Kristo ang atong manunubos ug manluluwas, busa masaligon kita nga modangop kaniya uban sa mapaubsanong kasing-kasing sa pag-ingon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang simbahan o ang mga pangulo niini magmalig-on sa pagdala sa iyang mga katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga katawhan makabatuna sa paghigugma sa usab-usa. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga relihiyoso nga naghalad sa ilang kaugalingon magmalampuson sa pag-alagad kang Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga masakiton dili mawad-an sa paglaom ug sa pagtuo kang Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga mihalina tultulan na ni Kristo sa dalan ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. O Ginoo, ania kami karon alang sa pagsaksi sa imong gugma. Dawata ang among mga pangamuyo nga gituboy namo diha sa gugmang pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Sa yangalan, para usab sa Islaman sa tibok ng mga santos na simbahan. Ginoo, dawata ang mga halad sa simbahan nga nagmaya, sama nga imong gihatag kaniya ang hinungdan sa dakong kalipay, ihatag usab kaniya ang bunga sa kalipay nga tunhay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nalibayaw nato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Ang may matao. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinaagi sa pagtugyan sa iyang lawas didto sa cross, naghalad sa hingpit nga sakripisyo nga maoy katumanan sa tanang sakripisyo. Sa paghatag niya sa iyang kaugalingon nganha kanimo alang sa among kaluwasan, nagpadayag siya nga pari, altar o kordero sa Dios. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Paskos pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan ni duyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo sa tanang mga pari, mga relyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gipamisahan karon o kadto mga nangamatay tungod sa COVID-19. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o katong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa ta pagsangpit sa ato langitnong Amahan, pinaagis mga pulong ang gitudlo ni Jesucristo. Amahan namo anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong kingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug di mo kami tugyan sa pagsulay. Hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang ginharian ang taho ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Ato rong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, atagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo nila kaangay makalawat kanimo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuwa ko nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanlit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
magampo kita, kaluy ipagtan-aw o Ginoo kining imong katawhan, gibag-o mo kami pinaagi sa mga misteryo nga tunhay, itugot nga makadangat kami nganha sa himaya sa pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo, niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi, o mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliyo po kami sa imong grasya, alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus, o sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot o lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo o dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal o nasudnong pangagamhanan nga o ang mga pribadong ahensya nga nangita o kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagmudlay alang sa kayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Vicente Ferrer. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mga igsoon mao ang divine protection, ang Diyos nun nga panalipod. Nga mahitabo ra ni siya kung kanunay gid kang magsaksi ni Kristo, magsangyaw ni Kristo o dili mahadlok sa pag-antos o sa kamatayon. Ang Ginoo maanaa kaninyo. O manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Ato nang gihalad ang santos nga misa, padayonon nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw, panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.